Uy, Tala, kaon sa man ka dinha sa salog? Gadrawing mo. Uy, wala unta ka dinha sa salog nga drawing. Nama unta lamisa para di ka maglisod. Dali be, tatanawa ko sa imong gibuhat. Wow! Kanindot jud mo drawing sa ako apo uy. Storyahay ko be unsa na imong gidrawing? Ato ni siyang house, ma. Nga ikaw ni siya ug ako. Si mami man ma sa heaven. Ganahan ka mag-storytelling si mama? Sige, ganan kay ko ano mo. Sige, sige. Pero first, kanaw sa na imong biskwit ug hudda ng imong milk. Uy, hala. Star lagi ni og isda. Sakto kaayo. Kaya ang story naton karon bahin sa usa ka isda ug usa ka bituon. Unsay mo story nako, ma? Unsa na bu kay ako pangitaon. Okay ra Tala. Wala man din na ang ako istorya nimo. Ako na na-memorize. Ali na. Magsugod na ta. Sa unang panahon, kaniadtong bata pang kalibutan, ang langit kada gabi, susama ra kahayag sa kabuntagon. Kini kuno, tungod sa usa ka inila nga pamilya. Ang pamilya kahayag. Matud pa sa mga istorya, ang pamilya kahayag, king panguluhan ni Reynang Buwan. Pero, ato na siya ang gaan o Mama Luna. Upan sa iyang mga gagmay anak nga bituon, ilang giharian o gihimong masilakon ang kalangitan sa dugay panahon. Sayon ragyud kaayo ilang tahas. Unsa man mama? Kay baw ka unsa. Unsa lagi? Kini mao ang magpapiling gloryoso ug masilakon sa mga mata ni Pathala. Sukat sa ilang pagkahimugso, gibansay na ni Mama Luna ang mga bituon sa bugtong tumong sa ilang pagkabuhi. Mao kini ang pagsidlak. Ug kada usa sa mga bituon miila na sa ilang palad. Liban lamang sa usa ka gamatoy nga bituon. Si Lumina. Wala na bagyog ko'y laing buhaton na ani akong pagkatao kundi ang pagsidlak? Wala gyud siya nakakita sa pulo sa kultura sa ilang pamilya. Para niya, napay mas daghang makit-an ug mabuhat pa aning kinabuhia. Wala pa lang gyud niya masayri kung unsa kini. Sa ubos nga bahin sa masilakong kalibutan sa mga bituon, mao ang panganon. Ilawom ni ini, mao ang lapad ug bughaw nga lawod. Dinhi nagapuyo ang usa ka masulub-ong barungoy. Ginganlan siya Pako. Barungoy? Unsa na ma? Ang kanang barungoy apo, mao kanay binisaya nga tawag sa usa ka flying fish. No? Ka-weird good. Si Pako, medyo layo sa ubang mga binuhat sa kadagatan. Nga naman mama? Kaya ang ubang nila lang nakita siya nga lahi ra, dili kasagaran. Apan, bisan pa ni ini, wala ra gyud panumbalingan ni Pako ang sultihon sa kauban niyang binuhat. Kaloy po di pa ako mama uy. Gibuli sa ubang isda. Bad kayo sila. Unsa ka nang manindot nga suga sa taas, no? Hay, kung pwede unta, mamay mo unta na akong mahikap nga tipik sa langit. Pareha rin na feel si Lumina og si Paco mama no. Sakto gyud ka Tala. Silang duha, buot mo gawas. Mula pa sa ilang limitadong kalibutan. So, unsay sunod mama? Wala na gyud nakaagwanta si Lumina.
Usa ka adlaw, nakahuna-una siya nga mogawas ug suluyon ang laing bahin sa kalangitan. Sa hinay-hinay niya nga pagkunsad, namatikdan niya ang pag-o ug lahi nga sensasyon nga wala pa niya masugati sukat-sukat. Sa unang higayon, natagamtaman niya ang hangin nga mihalok sa iyang panit. Ug sawa pa magdugay, nakita niya ang lawom nga lawod. Sa susamang higayon, nakita ni Paco ang tanan kung asa siya nahimutang. Nasaksihan niya ang pabalik-balik na pagtabok ni Lumina sa kalangitan. Ug ilabi na ang pagpanaog ni ini patung sa lawod. Ug mauna dayon kadto nahitabo ang unang panagkita sa usa ka barungoy ug usa ka bituon. Okay ka pa, Apo? Ha? Okay ra. Sige na, padayon na natin mo storya. Hello, gamayng suga. Uy! Ayaw gadlok nako. Wa pwede utang buhaton nimo. Ako di ay si Lumina. Usa ko kabituon. Didto ko sa kalangitan gapuyo, uban akong mama ug mga igsuon. Ako sab si Paco, gitawag ko nila og barungoy. Kana ko nung isdang mulupad. Pero wa gyud ko kasabot unsa na ang mulupad. Ikaw, kay baw ka unsa na? Mulupad? Wala po dra ba? Pasensya na. Okay ra uy. Lumina, mag-unsa ra day mo sa imong pamilya didto sa langit? Siguro nindot o garuhay kayo ang inyong kinabuhi didto no? Dili sa tanang panahon pa ko uy. Wala ra mi laing buhaton kundi mo istar sa among pwesto. Ug musidlak sa tanan nga higayon. Nasuya gani ko nimo. Ha? Ngano man? Kay gawas nun ka. Libre ka nga mulatas sa maski asang lugar nga gusto nimong adtuon sa imong gustong oras. Hay, kanindot unta kung mamahimo pud ko ng buhaton. Bisan asa lagi. Pero dili pwede didto sa langit. Kuyog nimo. Sa tunga-tunga sa ilang panag-istorya, ikalit lang nga naay nadunggan si Lumina nga usa ka pamilyar nga tingog. Mina! Ang tingog ni Mama Luna. Mina, hain ka! Pako, kinanglan ako mobalik sa taas. Kasukaan gyud kong mama kung mahibaw-an niya nga gibiyaan ako akong pwesto. Ha? Huwat sa? Pwede pa ta magkita og usab? Pankamutan ako nga bisitahon ka sa kanunay. Promise? Oo, promise lagi. Unya ma, nasakpan sila may ni Mama Luna. Wala man inuuntala. Ay, salamat. May gani, wala ra. Nya human. Tungod sa sobra nga kalipay nga nabati ni Lumina, wala niya damha nga sa kada tuyok sa kagabhion, mahimo siyang mas matahom ug mas masilakon. Lumina, anak, kalipay sa akong dughan ang makita ka sa kada adlaw nga misamot kaanyag og kasidlak. Nakay partikular nga rason sa kani nga pagbag-o? Salamat kayo, mama. Apan, wala rin partikular nga rason. Malipayon ra gyud ko. Kung mauna, pangandoy ko ang magpabilin kang malipayon, anak. Kadahuman ni Mama Luna ug pakisusi sa iyang mga anak matagabi, munaog si Lumina sa lawod aron makita si Paco. Sa kanunay nilang panagkuyog, mas nilawom ang ilang relasyon. Ug wala nila damha nga sila ti ay magkahigugmaay na. Unsa ka, Apo? Ha? Wala ray. Gikilig akong slide. Mama, nakoy pangutana. Unsay but pasabot sa paglupad? Ang paglupad, anak, kay mao ang abilidad nga magpabiling galutang samtang galihok sa imong kaugalingon sa kawanangan sa langit. Mauni ang regalo nga gitanyag sa atong pamilya dinhi sa langit. Una pa, anong nangutaan naman ka, anak? Wala ra maoy. Mulupad nga isda. Kung makalupad siya, pwede din yung magkakuyog. Paco! Paco! Lumina, Naraday ka diha. Kiistoryahan ni Lumina si Paco kabahin sa paglupad.
Ning lapaw og kapiskay ug puno sa paglaom ang nabati ni Paco sa pagkaybaw ni ini. Mamahimo na siyang mulupad ngadto sa langit. Mao di ay nga dagko kayo kog mga kapay. Huwata ko Lumina, mukuyog ko nimo. Susama sa usa ka bala, paspas kayo nga nakasawom si Paco aron makahunat sa paglupad. Dayon mi ampang, milayat padung kang Lumina. Sa iyang paglayat, kisabwag niya ang iyang mga kapay nga murag mga pako sa langgam. Hala, kanindot, mama, oy. Nakalupad na gid siya. Maupod ang pagtuon ni Paco, apo. Apan, dili gyud ka na ang nahitabo. Ha? Wa kasabot. Nihangad siya. Ug galit niyang naamgo na naisayop sa panghitabo. Sayop? Unsay nakasayop? Naglibog na ko. Nga sa sige niyang ambak, layat, lukso, pataas sa kadagatan, wala gyud siya makaduol kang Lumina. Layo lang gihapon siya. Misuway siya kapakapa sa iyang mga kapay sa pagtuo nga makaduol siya sa bituon. Apan, bali ang nahitabo. Nagsugod siya kahog, balik sa tubig. Hangtod sa gikapoy na si Paco. Ug nakamata sa pait nga realidad nga dili siya makalupad. Pero nga nang gitawag mo siya nga mulupad nga isda, unsam sad tawo na, oy. Grabe nga pagkadismaya ang gibati ni Paco ug Lumina, apo. Nawala na ang ilang paglaom nga sila magkakuyog. Nasamtan pa gyud apo nga nalimtan ni Lumina nga dugay na siya nga nibiya sa iyang naandang luna. Hala, uy! Anya, nasakpan siya ni Mama Luna, mama. Sa katong higayon na, nasayra na gyud ni Mama Luna ang pagkawala ni Lumina. O grabe ang iyang kasuko sa anak. Nakalitan sa pagkakita sa inahan, wa kasabot si Lumina kung unsay angay nga buhaton. Kadali-dali siya glangyaw, pabalik sa langit, nga wala man lang nakapanamilit kang Paco. Di na ko ganahan maminaw sa sunod, mama, eh. Bati na dayon. Paminawan na lang gud ko. Nganong misukol ka man ako, Lumina? Wagid ko nimo panumbalinga. Sa tanang lugar ug tanang binuhat, ngano man intaw na sa usa ka ubos. Uyamot og pobre nga nila lang ka nakighilambigit. Sakitan kay ko sa imong gibuhat, Lumina. Wa ka ba masayod ha, Lumina? Kung unsa ka delikado sa kinabuhi dito sa ubos? Dito, tanang peligro ug kasakit imong matagamtaman. Hayahay raman unta kayo imong kinabuhi dinhi. Kana silang tanan nga naa sa atong ubos. Igo na lang na sila maghangad kanato sa kasina. Naa na to ang tanan ug gawas nun ta sa tanang kasubo ug kasakit sa kinabuhi na ilang giagian. Pasaylo ako, mama. Pasaylo ako. Dili na ko gusto pa, Lumina, nga munaog ka. Ug labaw sa tanan, muduol adto nga nila lang. Usa na, kamando. Naunsa naman si Paco, mama. Di unsa man siya ni Mama Luna. Wala raman hinuon siya hilabti ni Mama Luna, apo. Pero, dili gyud masukod ang kasubo nga nabati ni Paco. Tungod ni ini, gisaad niya nga dili muhunong sa pagsuway hangtod makatuna na niya ang paglupad. Sukat ni adto, kada adlaw ug gabii, way undang ni misuway ang luoy nga isda sa paglupad. Pero sa pagtagan sa mga adlaw ug gabii, naghinay-hinay pud ug kaluya ang iyang lawas. Gikapoy na si Paco. Aron magapi ang iyang kaalaot ug pagkawagdang sa paglaom, nilangoy siya sa pinakalawom nga parte sa kadagatan. Unya, gibuhat niya ang pinakakusog niyang ambak. Kapundok na ang luha ni Lumina. Andam na nga mudagayday gikan sa iyang mga mata. Kanunay, ikang pagahigugmaon, Mama Luna. Ug sa usa ka pamilok, gitugot niya nga mahulog iyang lawas sa kadagatan.
Mas piliun ko nga ikuyog taka pa ko hangtod sa kahangturan. Ug tungod ni ini, gitawag siya falling star or buwakaw sa Binisaya. Magkakuyog na gyud kitang duha. Ayaw, ayaw kini buhata. Ikamatay mo kini. Mihunghong siya kang Lumina. Magpabilin ang akong gugma nimo, Lumina. Aniyara ko kanunay alang nimo. Ug sa iyang kinatapusang ginhawa, namatay siya sa kawaton. Ug tuod man, namatay siyang gahikap sa gamayng tipik sa langit. Namatay silang duha, mama. Di mo ko gananan ni istorya ha, uy. Sad man ni. Wala pa na human ang atong istorya, Daytala. Sa diyang natapos na ang kinabuhi sa dua, taw tunay milagro nga nahitabo. Sa ilang kamatayon na ay mitumaw nga bag-ong kinabuhi. Dinhing higayuna, nahimugso aning kalibutana ang usa ka kurus-kurus una ila sa kasagaran nato nga starfish. Ah, legend din ni sa starfish imong story, mama. Nindot siya pero sad siya kay namatay man ang mga bido. Wala man sila mawala jud tinud anay apo. Si Lumina ug Paco gapabiling buhi dina mismo sa lawas sa kurus-kurus. Silang duha ang nihatag og kinabuhi kaniya. Pero na ako'y question. Noon sa naman si Mama Luna? Sukad ni adtong panahona, gibuhos tanan ni Mama Luna ang iyang pagmahal ngadto sa kurus-kurus. Nausab na pud ang iyang panglantaw sa kalibutan. Karon, iya nang gitagaan og bili ang tanang mga binuhat, mapalangit man o mapalawd. Ug aron mapasidunggan ang sakripisyo nga gibuhat ni Paco ug Lumina, nag-ampahan ang mga bituon sa pagmugna sa usa ka luna sa kalangitan para sa usa ka konstelasyon nga susamak korte sa usa ka barungoy. Para extra. Ano ko'y kwarta, uy, nahulot na. Pag-CA na lang dito ni Senyora. Ulaw, Dahil, Ay, Senyora. private ko, Sean. Ay, sure, day. Paliw na po ulit itala. Sige, Senyora. Pangin ako sa tuwa. Yads. Si Senyora ba? Maluoy kay kung magtanaw na niya eh. Lagi, uy. Dako na kay kausaban si Senyora so kanya namatay to yung anak nga si Lira. O ang iyang uyab nga si Paulo. Lagi? Pero, usa dyan to ka milagrusa nga naluwas pa si Tala sa pagkalunod silang barko. Siguro no, kung kumpleto pa na sila ang karon, malipayon kay na iyang apo. Mamo dyan ang kapalaran. Di man na tumatagan. Ang importante, dawat ni Senyora si Tala. Nagipangga niya pag-ayo. Divisa kong
baybayon, gihandom ko ikaw. Bisan sa tong kilayon, nabati ko ang imong pagtuaw. Ngano kaha pagkasayon, bawion ang panumpanga, di kahigugmaon. Lira, pasaylo ako ninyo. Usa ka libog, usa ka pananili. Usa ka libog, usa ka panghupaw. Usa ka libog, usa ka mga awit. Wala na'y lain pa, ikaw daog ikaw. Nagbalik-balik sama sa balon. Usa ka libog, usa ka panamili. Unta makuha ko nagyon ang paglagay.